Duha nga gituang miyembro sa Dawla Islamia nga usa ka ISIS-inspired group patay sa enkwentro sa Davao del Sur. Granada, pusil, IED ug flag sa ISIS nakuha sa otoridad. Anang report. Patay sa malaglahing operasyon ang mag-igsoong miyembro sa ISIS-inspired group nga Dawla Islamia. Unang gironda, pinaagi sa search warrant ang balay ni Norton Sinapan alias Laya sa Barangay Aplaya, Gihing, Hagunoy, Davao del Sur. Ikaduhang raid mo ang balay sa igsuon ining usa ka imam sa Barangay Lapu-Labaw sa Susamang Lungsod. Patay gyapon kini human matud pa misukol. Kaning duha affiliated ni sila sa Dawla Islamia. No? Usually tanaw nato ang mga cells nila, independent ni sila, no, sa mga nature sa ilang ideology. And gitawag nato ni siyang gitawag siya nga nailhan di ay nga Digos cell is that's because ang proximity niya and dako ang pinakadako. Remember, ang Digos City is nag-usang syudad nato diri sa Davao del Sur. Yung mga kababayan natin ay na-hook up sa phenomenon ng extremism, definitely makaka-catch up nila yung ideals ng caliphate na extreme. Ang duha gapang recruit pa og mga batanon nga posibleng malakip sa ilang grupo nga gapahigayon og mga hinimuan sa terorista. Lakip niini ang posibleng pagpamomba sa mga dagkong syudad sa Mindanao, lakip na ang Davao City aron pakaulawan ang presidente. So, posibleng mag-create sila ng message. Di natin alam kung saan ang target nila, pero according sa monitoring natin, posibleng ang target nila is yung hometown ng ating presidente. So kumpara to sila nga expert sila because from standard military ordnance na convert nila into IED. Like for example, Isuban. This is a standard, then na-convert nila sa IED, improvised explosive device. Maayo na lang kay nabulabog gilayon kini og wala na mikatag ang ilang koneksyon aron dili na masudlan ginapakusgan karon sa Davao del Sur ang ilang intel monitoring sa mga lugar nga dunay nagasulod gikan Central Mindanao. Usually so far sa among nan-monitor sa among station, ang tablig incoming sila na ilang schedule, so wala pa na ako nakakuha gyud kung kanusa, but ang imam, so far sa atong nakuha nga information, sa ilang grupo siya ang nag-act as spiritual advisor nila. A bits of information relayed to us by our BINs resulted to this now without knowing na meron na palang tinatrabaho.